Dalisay, may bibili ng tinapay. Ay sus, hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi. Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yun na Lenny ngay. Para na rin naglibas ang arod kung ganon, sir. Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak yung karae, tagsubliak nga dagos di ta bakery. Tabaka da gumatang. Nainbag ata, sidaglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di ta bakery. Sino nga datag tuk-tuk-tuk iti gate? Adama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita. Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa bakery. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Ferday. Ulaw ang apelyido ko. Ferdi Ulaw ang full name ko. Ah? Perde Ulaw? Oo, ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, ano? Ay, hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi ah. Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay, hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na, adeng. Pakisabi mo nga, mag-a-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Ay, naglukon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna apadak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no Tagalog. Bagbagay na dyan imbaga na anagan na. Perdi ulo. Na perdi sa mati ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Ferdy? Ay, oo, sir. May bonus naman siguro sa December, ano, sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Ferdy. Istayin kayo ni Dalisay dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat, sir. Oo, sige, at may pupuntahan pa ako, Ferdy. Dalisay, ikaw nang bahala kay Ferdy, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Nay, hindi ganyan ang magmasa per day. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam amot agmasa ti tinapay. Siyempre, baguhan nga rin ako. Ganito ang magmasa. Tignan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya siyempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sadot ka siguro niya. Ha? Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw unay nga Ilocano ka. Agin ka mo. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no? Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilang idya kalaban mo, kasumyag ka ni tinakaro abutang mau. Ay, hindi Basta may armas ako, hindi ako takaw, Dalisay. Tignan mo. Armas mo lang pala ang pagkarkarit mo Awan kung mano-mano, wala kang laban. Sobra ka naman, Dalisay. Ay, totoo naman Mala,
ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumwarta ita ta day off ta. Ay, sige. Nga magdigusak pa ya. Naladawak kami na nagreng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon naknarod niya. Wun. Sige, bye. Bye, Nalen. Saan ka na naman pupunta kay Dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako Feeling mo lang yan Naboboring kasi ako dito pag di-off natin. Isama mo naman ako Jack na rod kayat. Apay ayada gulit ka. Ingkagpasyar nga siksi ka Wala nga rin akong kasama. Apay, masapol nga dakadwam. Baka hold upin ako. Kaslamag ka nung ti kwartam hold up kanyam. Di ka man nagtaga-tagalog, tamok mo't lang nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay, ayang amin nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo timadurab. Ay, hindi Makita? Dinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kontimot Hagtal na ka. Feeling Manila boy kamot nga. Madlaw pa di takudil mo, taga-awaway ka. Bakit na naman ang kudil ka? Awan, basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masursurunak tayo libak mo nga Ilocano ka. Kat pirmi matamad madlaw. May kakaman dito na magnakman. Agrubrubatak ka. Sasama na ako Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat Kat, kumusta ti trabaho, friend? Mayat, nasingpet mo tiya mo. Sika ngay. Ada nga ron pakarwan jay bus ko isi grocery. No dakkel ti kita, nasingpag. Ngam na ba si ti customer, nakaungungot. Da kami a sales lady na ti pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Adusam basta itad na ti usto asweldom. Kan, saan nakasipsipatan, wano dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarengreng no maminsan. Mabuti na sundan kita, Dalisay. Ha? Ni, ada magkayam katuam Dalisay. Asino day ta? Nobyo? Saan? Saglit lang at mag-order ako ng kakainin ko din waiter, mag-order nga ako. Nagloko day tataon. Si Murot Kid din. Asino day Jay aya? Jay kadwak ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot Kid din. Kunana nga min itay nga sumurot ngam linibasak. Si Murot magaya majak na siputan. Alakit kadwaan talatan kaasimag. Umay ka Kid din. Umalis ta iti lamisaan. Ije nga to, mapantay ije second floor. Darasam. Ala, kasanon nga no sa kalan. Basta umaykan. Darasam na lin. Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, Dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko day tarupam. Bakit mo ako karurod? Wala naman akong basol sa'yo. Basta. Karurod ka. Ano mo man nga isarang-sarang kanyak day tarupam. Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo, ako rururod ko. Feeling gwapo ka. Feeling Manila boy ka. Kan aminan feeling at dakan ka. Pagbagay mo tinagan mo perde. Kan ti apelyido mga ulo. Pagbagay mo launay. Perde ulo. Na perdin sanday ta ulom. Huwag ka naman ganyan Sapay ang ganda-ganda mo, Dalisay. Ang puti-puti mo. At ang lalaki ng mga muscle mo. Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Uyawan na? Di ka kundi uyaw. Tad ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam, mayat nga kitaan, dahil kinakutong mo. Ay, Saus, hindi naman kita inuuyaw. Gustong-gusto ko ngayong malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito, ikunak. Maysa. Sige, cute Feeling gwapo. Sir Marco, pwede bang palitan niyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? At bakit naman, Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Sige. Hayaan mo. At kakausapin ko.
Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Ferdy. Ay, hindi ko alam Tinitignan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka, nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ha? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo, ha? Huwag mong asarin. Baka lumayas siya, Ferdy. Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan, ay. Tinapon din niya. O sige, hayaan mo na. Pagpasensyahan mo na lang. Nagkaroon nan siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferte, apay nga tutulad ka? Ha? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badok. Nakalabasit matabadom. Eh, hindi naman kita tinutulad. Ay, ingkag sukat, makapasuron ka mat. Wala na akong damit. Linaban ko na. May sa, ingkag sukat kunak na eh. Wala nga raw akong damit. Basa. Siyak manlangan ti agsukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Oh, apay anak kami suot ka, Dalisay. Makapasuron da dya pada nga Ilocano. Ni ka di manin Ferdy ti ibagbagam? Ay na, nagmayat lakit din ako kudo-kudotan. Nga unay ayat igurguraang kang kuana. Nagpresko nga rod, feeling gwapo. Kahit adama itsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kanti may sapay akasursuron ko, paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mo't nga Ilocano ti loko. The more you hate, the more you love. Kunadamat. Ay, punos mat di oray awan. Hoy! Anyat sitam dita si Kaferde. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sumbatam tawag mo, feeling. Hilaw, inang. Ha? Kaano ba Makitam, Ilocano ti loko Ferde. Ay na, makapasara talaga. Amang ko kaya. Amang kao. Apay kaya di nakinuray. Amang. Apayatan. Sige, inang. Agawin na kadagaw. Bye. Wala. Dalisay. Ay, anyat sangitam, Ferde. Niyamang kao. Natayan. Imbati na kamay. Anya? Ay, condolence, Ferde. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdy. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi, wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabahom dito'y Ferde. Narigat ti sumapol ti trabaho dito'y Manila. Nasingpat pa ni boss. Ay, hindi na. Dalisay. Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Sir, sayang naman pag hindi na bumalik si Ferde. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, kwa, sir. Noon yon. Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin, Dalisay. Para babalik ako. Perde, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano. Pasensya no, inlibak ko ng Ilocano Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya kiti panagawid ka. Palupusan na kamot ni Sir Kay. Tapno sigurado ang agsubliyak dito. Kwa? Makaammo ka Ferde? Nay, adamat ka dwa masimangpat, Ferday. Ay, wen inang. Ni Dalisay. Kayan ayat ka inang. Ha? Ferde? Dalisay.
Iso ni inang kaw. Agmano ka? Agmano ak nana. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matin. Naimbagmaan ta kinayat mo to'y anak ko. Ay, kwa. Sige, inang. Tayam amok ni Dalisay ka dagiti kakapagyan tayaw. Abtoy ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no day ta ko na ni inang. Apay mat ngayon baga manobyan ha. Ay naman. Di tanto malatrong na. Agraraman. Ay, unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making kano bilang agaram ha. Mariklik nak mukay. Agpada ta itirik na. Kras ka. Kit amok akayat na. Saan ka day? Feeling. I love you, Dalisay. I love you to ko namutin na. Di na kon parigatan. Dakamukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wine. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo ni tatang mo. Inawaga ko ni boss. Saan tan nga agsubli jay? Anya? Planuhin taki, di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pilay nakaklon, day takasarti ibagbagamon? Ay na. Amok ka mabayin ka lamang ibagay tayo love you kanya. Amok nga ayatin na ko. Apay no di nakay-ayatin, sumurot ka nga rod kanya, iti pa nagawid ka. Alaman? Ha? Iso nga kasarta ki dain. Talunin ta ti talon mi dito. Tawanin ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, Dalisay. Taadaw, ti bagas kin natang dito. Ado pa ti tarakin ko amanok dito ah. Iso nga kasartan, way. Taagasawa ta ki dain. Manang Biyana! Nakaluto ka, Diana. Wala nang nakaidasarak pa yun ah. Manganta yun. Sige, tama bisin na kaon. Aday tati plato yun, nanang. Ne, adda umay ah. Anti Sulay. Minsan dayan na. Umayak man. Di man insan marsyano, nanang. Ala, inkapastil kan di kasinsin mo, anak ko. Wala nang. Umayak man bumulot iti sinulid yo, antay. Nay. Naimas sa ti si daon nyo antay. Minsan. Nagadubo ni Diana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Ay, saan pa'y antay? Diana, yalaam ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Oh, ato iti plato minsan. Ay na. Kapabayin minsan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababayin na kaon. Ay ket, maira namit nga ron nga panangan. Nukasta nga umay ka dito balay. Di, mangang kamitay. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay, mangan kakideng. Ay na. Solve! Nabsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y laasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangangangamin ko man na. Tugot ko iti kaldero. Nanganak ko. Nabsugak. Nanganam, Sa dino pa'y kuma. Iti balay danti suling anya, napan ka man na nakipangan. Uy, tanim imas ti sida inday jay. O, ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Kasladyak mabsog mo kakasta ti sida. Di ka lamabain iti kastangal aramidam. Pagbainak kumangay kakabagya mo ida. Nadyak kabagyan ida, iso agbainak. Ngam kapamilyak dagi jay. Iso nga wanti rumbang pagbainak. Uray pay. Kin may sa, awisin dak mangarod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagapan niya o anti Sulay. Ijay, tsindaan, kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anyat ginatang yung apang malaman niyo, antay. Makasidsidaak nga ron iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas antay. Sige, tayawid kun to'y pinalingkek, kaanakan. Sige antay, kaimasin niyo, tiaglutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan. Nahustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas nanang. Aduman timakan ko no kastoy laeng. Sige, mangan tangaro din, anak ko.
Agaukan iti inapaw tanakagauak matin iti sidaan ta. Wala nang. Ante Sulay, insan da yan ha? Umayak man? Ne, nakasinsin mo. Inkalukatan tiri daw. Tasyakon ti agaaw. Hanyaman nga tati masapul mo. Amangan no adaman buloden nan Ala, inkalukatan ng tiri daw. Antay. Bumulod man iti nilkater yaw. Nangikabilam iti nilkater, Diana. Yan na dayjayan. Ay, dayjagayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyaman ak. At idog naminin dagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nilkater may. Kan ditoya ka ng nilkater, antay. Nangan kan, Marciano. Ay, saan pa yung araw, antay? Umay ka tamangan tayaw. Kababain, antay. Pagbain ng kumamay, mga kakit din. Naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan dito, antay. Anya lakit din aya. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Wala nang. Ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, antay. Sige mga anak nga raw. Ay na, agrawam mo na dyan Marciano kabagis. Di yung amin ruwamon Dila makipangan ti pagalistuan da. Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala, agrawamon. Kanayon nga umay makipangan dito balay siya. Imbis makatipid kayo, saan? Ta may laklak aman na di atao iti kanadya. Ay na, makanla dayta. Saan ang nasaya at agim imot, kabagis? Ay na, masuruna kini na dyan Marciano. Isukat ti makan andan nga umay makipangpangan dito. Ay, kabagais. Anya si Dayo aya. Paksiw nga ikan. Kantay prito akarnit baboy. Ay, adapay ha. Adapay mo. Mangan ka. Inka ni di kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, ubon man ta. Tani, mabisina kabagis. Dapay nga minangan kahit. Ay, Wayne kabagis. Nakapinsyon ka. Wayne, apay aya. Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuna. Ha? Bayadak tumot laeng. Igiddan kung to abayaran jay sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba iti akwartak. Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana Awan mo't bibiyagan na. Ado, ti kwarta na di anak mo. Ha? Anan kabagis. Maasi ka kanya. Si ka lang ti amok nga satgan. Si ka lang amin tinaanos amang patpautang kanya. Ay na, naghimot dagiti kakabsat ta. Si ka ti kaanusan. Isu a paborito ka akabsat ka o kabagis. Sige, mabait lang nga raw. Tay nakalaan ti utangam kabagis. Adapay kwartam, anak kaw. Adapay matnanang. Ikanak man pa'y iti igatang ko iti agas ko, anak ko. Adda nga minangusarak iti kwartak. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo, ngam di pa'y nagbayad apulos. San nga utang ti aramidan na nanang, no di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga rin pagbayad na. No kastasan ang makabayad, di yun pa utangan nanang. Anya ka matin, Diana? Kabagis ko dayjay. Apay aya nga imutam. Saan ko nga imimutan? Ibagbagaklaan ti agtay. Naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti day di amam nga imot. Ay, awan manan. Sabali man ang tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mersay. Tada pa panak. Papanamanon, katpananganon. Anyat linuto si Dainaya. Naggisaak iti sayute. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayo ti sidag. Gurrood to man nagurrooday. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti posporo iti balay danti sulay. An-anwam ti posporo kat addamot tay later. Posporo nga rod ti kayat kung usaran, Mersay. Makasinik ti later. Mangan tayo nanang, nakagaw akon. Sige. Anti sulay. Umaya man. Simre kaklatan nakalukat mo tiri daw yaw. Umaya ko mabumulot iti posporo yaw, antay. Mangan tayo pa ya, kaanakan. Ha?
Anyat si Dayo aya, Anday. Sinigang nga baboy. Ay na, nagimasay. Umay man na naging bubulog na ito akasinsin ko. Namkit di, umay makipangan tigagara na. Oh, Diana, nakamatider ka malata di tananak ko. Yala am iti plato ti kasinsin mo at ang mga dituyan. Huwan na na. Ay na, siyak ti mababain iti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Iso ama sa dutan nga agtrabaho, taad na namaan na pakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho. Anya? Wan, Diana, kano kanayon ti apa may? Uray saan kanon nga agtrabaho, taad damot pakipangpanganan na itinaimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito kanon ni Antisuling akaanakan na. Ha? Ken pagpasikat na pa'y ti kanayon na apa nagdulse iji balayaw. Cake kaskada ice cream kano ti kang kanan na ijay. Wan taopin mo't nin San Marciano ijabalay Mercy. Dayta nga rodket, paglastog na unay dayta, iso ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana pabalin ti kasta, Mercy. Kasano nga iti masakbayan ti buklen nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan. Wan nga rod. Mala, di ka madanagan takasaritak tumanan ni Nanang. Panoy nuyan na ngamin ti aramidan dagiti kakabagyan na. Iso nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito'y balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Siyaklaang ti kay kayat na nga antina. Kat ni makabagis ko. Siyaklaang mo ti kay kayat na. Ta siyak ti kaanusan kada kaming akakabsat. Wan taad da kayat da kada kayo. At daman kinawan kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot. Gapo iti panang panpanoy-noy yo kadakwada. Basta pa kay dayawak ti aramiden dagiti kakabagya. Asyak ti asit ganda. Tamang ipakita anasaya atak ataaw. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya ka bagays. Ay katuan kabagais. Sika ti paborito ka kabsat. Tadasingpet ka akais istorya ka bagays. Naidaklan ka akabsat. Pagwadan ka. Awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagais. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat. Naasi ka, ken naparabor ka. Madi ngamin ti agim imot kabagais. Tano na imot ka, imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasaya at kaakabsat. Sigurado nga ijay tulangit ti papanam numatay ka kabagais. Ay na, sa anak pa'y amatay si Kamik. Ay wen, agbiag ka pa itinapaog. Ay wen gayam, pakipirma man day kabagais. Oh. Anya day ta, awan tay ay glass ko, jak mabasa. Ay na, di mun basaan, basta pirma am lata. Tapagsayaatan mo't na day kabagais. Pagsayaatan nga. Adda ka no itida para kada tayo as senior citizens. Kastaya, mabitla nga raw tayo nakmangala iti bullpen. Ay, saan adda bulpin ko kabagis. Dito na eh. Nakasaganan, na itala agpirman kabagay. Anday, pautangan dakman? Nagpensyon kayon san kay? Manot ka sa pula maya, Marciano. Ay, kwa. 3,000 pesos ko ma, Anday. Ta, gumatang ak iti yero. Ta, nadadawin ti yero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay, ado ti ag-agasak iti bagay kaanakan. Dumawat kay to palakin insan Dayana, Anday. Anya? Alan, Anday, kakaasi kami. Sapay adda umay abagyaw. Mabasa kami iti balay. Ta, abot-abot ti bubong may. Sige, mabitla nga raw. Adda kwartam, Diana. Gimatang akon iti agas yon, tamok nga awan manan kwarta yon. Pasensya ka pa'y laeng, taimutang man ngaminan, di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah mangantayon, nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan. Puro anateng nanang. Hustupay lang ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day dya kasinsin ko. Anti Sulang, adda kayaw. Kunakun kat. Adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka ka di agim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ang tipanangan nyo Anday. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman na insan. Insan. Di mo sa pinagautay karne
Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men, ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ha? Ay, kastaya, insan. Ay, kwa, nabsuga gayam, antay, insan. Nanganak gayam ni balay. Nalipata, muti na nanganak gayam ay. Abay da jay, nalipata kag paisaw. Ha? Sige, insan, antay. At dapay gayam papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan anaimas ti masida? Saan na apagan ano ti mangan? Ngam no karne ti sidaan, ay na, isupay ang ti makaununa asumangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di na magsidsidan iti karnay. Puro mo anatang ti sidsidan da. Mayat kit di atin natang. Manjak, agguro ti tiyan ko no natang ti sidaan. Nagtumar kayo ni ti agas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga imay dagiti kakabagyak itay nakaturog, ha? Awan, mate. Ay na, di yun namnamaan dagi at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karanda kayo, tagsakit kayon. Ngabga po tawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan. Apay ngay akas jayda. Isong amuyo ita, nanang. Nana Suleng! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabit lang, nanang ah. Inakkitaan mo sino day jay. Apay asak ti singiran yaw. Kadyak mat ginargaran turen day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi nga minamasapulan ti kabagis yo? Iso adda kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran turkan kwa nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo day tananang. Da amo akin ko na. Di namat imbaga nga utang gayam dayta. Ti imbaga na ket pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma akmat adagusan a. Manang Biyana! Nanang, apay nga tangag purpur mo ti buok kong. Nan, kita agman. Allah, wala pa siya. Nagadumot ti purpur nan. Nagkukuka edi rabi aya. Hindi na minsan arabi iya, nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Kat, isumot na ti wayak apa nagkuko. Tadamot trabaho. Natangken nga ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti maibagbaga kada kayo. Ay na, anday takay manun. Sa balin ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Wan ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulad kan kada kwada, Ilma. Ay na, nanang, anday takay manun. Natangken kit diti ulom Umapa kay manun. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayong agina. Dahita anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya mo ni idirabi Sumot lang agap-apa kayo manin na. Huh? Apay, di mo amaw nga doon dinada ka, isti pa nagkukumit tinasip nga Ilma. Agpurpur ti buo, kinagapati anak, kinaganak. Ay na, da kayo matlategar aramid iti pag-aapaan, tatang, nanang. Aggugupat tayo no isaw. Natangken nga ti ulong. Isong aga-apa tayo, Ilma. Basol maw, no apay nga agaapa tayo ita, Ilma. Basol maw! Makapakatawa mo dadya ka trabaho, manang. Kat, hindi kwan. Anya nga iti si Marula na pasamak, ading. Natinag na, di pustiso na. Ay, agulimag kayo man nagkapsat. Isardang yun ay tapa nagkatawa yaw. Ha? Amuyo, Domingo ita. Ngam kumanatawa kayaw. Man, ano kumay, ano Domingo ita, tatang? Madingarog ti agkatawa iti Domingo. Aldaaw para iti apo ti Domingo. Isong agulimag kayaw. Makakatkatawa kami nga rudmet, tatang. Agulimag kayo kunak, Arlene. Kumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, nakitang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrek kayo ka nagiti silid yaw. Tayo kaya agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Ilma, mapantan iti silita. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Hostong ti katawa kunak. Uwan, tatang.
Kaano nga ngayam amunak ka dagiti dadakkel mo, Ilma? Kuwang amin. Ay, Anya, kuwang amin. sigurado ka? Nakasagana ka na sumango kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawayaak mo ito namang sarsarong karking ka, balayaw. Sige nga, Ron. Ipasyar ka balay ni Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Kaayan-ayat ko. Ronald, iso dadagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana. Anya trabaho, baraw. Kwa, balsamador, tata. Balsamador! Balsamador ka! Ay sos, bari-bari. No adda kayo asimurol si dito atao. Pang-asiyaw ta, di da kam an-anwan. Ay, Arlene! Apay, Nanang? Mangyatang ka man, dalasum! Anyaman ti bagbagayon na. Ay na, tila isang sangpo mo dito balay, Ilma. Mangyatang tayo. Tama nga nusir kanti malas ti balay tayo. Ronald Baraw, mabitla nga. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Uray no nasingpat no pasigmat akararwati nakaubakan ko na. Balsamador mo gaya. Anyaman dagitang ibagbagayon, aya. Ada third eye ni nanang yaw. Adamot fourth eye kaw. Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin ko na. Ay na. Saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakitak ti gugut na idinagisyon. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray sak, nadlaw ko mo tayo. Kan medyo bangkeng tagong na. Mas di may isang abot tagong na. Nalawlawa tayo kanigid. Nalakamay abot ti kasjay. Nalakamad disgrasya. Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit amatay dayjay. Nabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ibagbagayon. Apay nga baboy, nagdakkel mo ti lapayag na. Nga mabiit mo't amatay, takanayon dapar dyan. Uy, uyawan yung di tao. Saan na pa naguyaw? Ibagbagami lati at paisyo. Wan, iso asinamon na di alalakay. Tamabalo ka adagaw. No iso ti pakiasawaam. Babasay, dagiti lapayag na. Ala, huston manang. Di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti bagbagadanahan ng kantatang. Manang? Basol danahan ng kantatang daytoy. Adamat basol tinubium Di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan ti panagayat nakin ka, Manang Elma. Arlene. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinubiok? Apay tinubium, Arlene. Kaya't nan ngagkasar kami, Manang. Amangan no addaman maibagadananan kang tatangan. No siya ka, agkasar kayon itilimod. Ta sigurado adilawan damanan. Amom matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabutengak, Manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang pag Arlene. Ni Johnny, Nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nubiyom. Apay nga itala nga ibagam. Mabutengak ngamin, Nanang. Amangan noong tandak. Saan kami nga agungot? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, Nanang. Si Pengti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, Nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki? Taado tinakitak amalas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng pala ang tanubyom, Arlene. Saan mi akayat dayjay aparakin ka, Arlene? Taapay mo't ngay, nagsingpot ni Beltran, tatang. Katnusiping ka no ti tangan ti iba na. Ay saos, isukat na kanto dayjay. Ha? Duan to ti asawa dayjay. Tilay bagbagayo mat, jackpot yun. Adula amin ngay bagbagayo. Ay. Di ka agsuksukir. Tausto amin ngay bagbagamay, Arlene. Kan kuna ni nanang mau, nagsabat nagitikilay na. Nauyong ti kasjay. Anya? Kakasikantaw, itikabel kin kwa na. Iswa sinam dayjay. Sana may karilay kin ka. Agbabawi kanto, no iso ti pakiasawaam. Ay ayatak ni Beltran, tatang. Awan serbe day tangayat-ayat.
Nuag tuo ka may titisidog na. Sinaab na jay, Arlene. Oy, Ima, umay nakakanupasyaran ni Manong ko. Crush na ka, sika. Ala nila yan, tili ibagbagana. Saan man, crush na ka ni Manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kanupasyaran. Agpakpakuyog nga rin kanyak. Anya? Kuyog aktawen. Di mo bas-basta dun Nasiyang patmat ni Manong ko. Nagagat pa. Awan bisyo na. Isu di mo bas-basta dun, wan. Sika talaga. Ilma, umay ka man. Taday paramid ko kinkanak ka. Ay, naimbag nga orasyo, tatapipiyang. Ay, kastamat, Lia. Adabi iti paramid ka kan ni Elma. Why? Sige, agawid akmatan, tatapipiyang. Nangagaw timbagaday jay Alia. Ya kaya tikabsat na parakin ka. Ha? Ay, di mo pasang bayan dito'y balay tikabsat na. Tagis ang part, iti malas na jay. Anya? Di mi peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, hindi nagpakalbaw. Di mi peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kanto masalak ni banday jay no adapagad. Tila ibagbagayo manon. Ay, makamukan o di ka mabatay. Basta jak kayat na jay alalakay, para kita. Elma, Arlene, bumakit kayon abala siyang. Apay awan plano yaw, makiasawa. Ay na, kasano ang makiasawa kami, kat masagat mo't nagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Wan nga rod iso nga ita, awanon ti agaram kada kami, tabumakat kamin. Mabalin pay. Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo tin nagiti agar-aram kada kami, ide kaububingan mi paylaan. Makiasawa kayo. Awan pulita yaw, aba. Eso ang makiasawa kayo. Wen, uray adala ko mamay siya, makiasawa kada kayo. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga min ngat at tengyo. Anya ngay, nabakitan kami na babbalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayo. Anya? Wen, ikuyog kuntaw dito'y balay. Takayat na kayo, amam-amaw. Pagpilyak to, nuasino kada kayo, ti kayat nangasawaan. Ni manang langan Manjak, sikan Arlene. Ay, di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babbalasang? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Ay kuyog ko, intong bigat ni Antonio. Nagpipintas mo't gayam na gito'y anak mo, Pipeng. Asino ti kayat mo, kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama ng tagbagay kayo. May sak a pensyonado, ken negosyante abalo. Ay, si Carlene, si kantiyaram ko kini Antonio, tauray lakayan, patyag natindog pa itibiyag na, taragdakal tilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakitak langan na balasang. Si kangarudan, Ilma, nalawa timuging ni Antonio, nalaing tog tagbalingan na kayo. Manjak tatang, awan plano ka makiasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlene, Ilma, nabakitan ka lang arudan, kundi pangina kayo pailang. Dapo matlakad na kayo Iso na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mo tutupan ni tatang. Sika, Ilma, ta sika ti bakbakit. Sika ti makiasawa kini Antonio. Agkasar kayo ni ti kabitan na panaway. Anya? Diyak kaya ti makiasawa kan ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma. No apay mo't ngamin nakas jay dananang kan tatang Inis istriktuan data iti kalabas. Sa itatan na bakitan tan abalasang, pilitan data na makiasawa iti dita mo't kayat. Wan nga rod lakay pay mo't nga rod. Ay. Apay, anyat sang-sangitan niyo, tatang? Ni Antonio, natayan. Niya? Ay, salamat. Ayat ko na, Ilma. Ay, awan, tatang. Ay, awanan. Sana na matuloy ti kasarayo, Ilma. Tanatayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Dakkel mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay matadagos. Mamatpati kay tumat kadagita.